Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. May buntag kanatong tanan, kumusta kamong tanan og welcome sa tuwa nga pagpanag-uban, sa tuwa karon nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan ta ang buhing nga sa paghatag niya kanatog lain na usab nga adlaw, lain na sab nga higayon mga sukindig paminaw sa tuwa nga pagpanikay-sikay og atong pagpakigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon nga Lunes, pizza 3 na sa bulan sa Marso, tuig 2025. Straight to the point. Kumusta ato mga sukindig paminaw, ato ang mga pinanggantig paminaw nga naminaw karong nga orasa. Sila natagsa ka mga radyo og nagtanaw sa tuwa nga Facebook Live sa DYHP RMN Cebu og sa ka Attorney Rufil Banyok onya dunay pakapin nga straight to the point ang page mga kasama, no? Ato makigso na mga naminaw karon unya mauwanon nga kabuntagon diri sa Dakbayan sa Sugbo. Sa ngalan sa regular anchor nini nga maong nga programa karong buntaga, Attorney Rufil Fernandez Banyok, ako inyong kasamtangan gihapon nga makauban kasamang radyoman Benji Olbos Tanghian. Straight to the point. Ato ang mga pinanggantig paminaw usabron nga mga naminaw nato diri sa Kabisayag, Mindanao sa tuwa nga YouTube channel daghan sa diay nga nagatan-aw nato og ingon man usab dito sa gawa sa nasod og Lokop Nasod ang aduna mga sukintig paminaw access sa tuwa nga Facebook og sa YouTube channel. Straight to the point. Onya arita sa tuwa nga mga isgutanan karong buntaga mga sukindig paminaw. Ato nga mga pinanggantig paminaw deha onya adlaw karon nga kanang naa nga Lunes una nga adlaw sa semana mga kasama onya kanang naa baginana nga Marso makakuan ko sa una usab nga kuan kayo kanang naa nga Marso mga sukindig paminaw dili man kayo taniting tugnaw onya karon tugnaw man kaayo ang uban nagbukot pa sabol, ang uban murag ganahan pa man kayo nga magtanday-tanday kay murag ngit-ngit pa mas gawas ha. Samtang dito sa kauluhan ng mga personnel sa Land Transportation Office konda Lokop Nasod matod pa nga ipaubos sa training ipaubos sa training ang kanini ang mga sakop mga sukindig paminaw sa LTO human sa nag-viral nga diha sa social media nahimo nga violente nga pagdakop sa usa ka motorista. Straight to the point. So mauna ang human mga sukindig paminaw na hibaw-an dito sa DOTR. Human na hibaw-an sa DOTR nga wala di gisuspenso sa LTO Central Visayas kadtong 5 ka mga na-involve sa violenteng pagdakop sa usa ka sibilyan nga motorista dito sa Panglao, Bohol. Nitingog na ang DOTR. Unsa may tingog sa DOTR ilahang gisuspenso. Gipasuspenso nila ang kato mga personnel nga na-involve. Dili lang ang operasyon, ha? Pagkahibalo na yon, suspenso na yon katong mga tawhana. So mao na nga katong pag hinabi nato sa regional director dire sa to ang programa, usab mga sukindig paminaw ingon sa ang ilarang operasyon may gisuspenso, ang mga tao wala gisuspenso. Di ingon sa mga tao mga naminaw nato, oy ngano mang operasyon ra may gisuspenso, ang mga tao ngano wa mang gisuspenso. Di nadunggan dito nga ton Sibya mga sukindig paminaw sa DOTR, di gisuspenso. Gisuspenso kay nag-viral man sa to di social media. Di naabot sa atensyon mga sukindig paminaw sa DOTR, di gisuspenso ang mga katungtuang mga sakop sa LTO officers pag aka ng enforcers pag suspenso ron ingon na sa mga tao oy gisuspenso ra wa gid tangtanga. Ingon ang awan ang nagkadagora makaingon ang DOTR ani unsa magay ganahan sa mga tao hanggang ingon sila nga ngano nga wala suspensohan nya karong gisuspenso na mingon na pud oy ngano wa man tangtanga. So mauna nga karon ipaubos og retraining nga kaning ni ang maong mga LTO enforcers. Maayo. Ngano man din dili dapat unta katud ang dito sa Midillion wala dito nila gi-retraining. Katud ang dito sa Midillion wa sila na lekson ato nga dunay LTO officer sad nga kana nga enforcer sad ang nanguan
na dunay nag-viral sa social media. So kaning ni mas maayo tingali nga twice a month ba magkuan sila diha retraining bakaha bisan og kana mga ex-police nang naa nga mga kasagaran nga mga enforcer nato sa LTO kay kana guna ingon ana nga di man gyud kalikayan nya kanang naa nga kanang man ang importante diha ang kanang naa nga maximum tolerance oy amo na importante kaayo unyan serbisyo ko gas gobyerno sibilyan na imong gialagaran ha unya magbutang kag tao dihang init og ulo ayaw na lang pagbutang di direktor Direktor Galario sir may buntag nimo diha sir kay balo mi nga maayo kan tao pero kani imo mga tao nga ibutang diha unsa baka do na bay kahadlok nimo do na bay kahadlok nimo kay pananglitan og magbutang ka diha og tao nga init og ulo unya kanang na ang mga mag-uuma labi na kay kanang na mga sibilyan do na mga sibilyan nga kanang na nagpaisog-isog sad gyud da kanang na ang motubag sad gyud unya og init sa dag-ulo ang enforcer so mauna nga kuan kayo oy kanang naa nga kinahanglan dagway nga ikuan ni unya kinala mamili tag dili init og ulo kay sus delikado kayo may gani ni kay gihanaan ragdunggap simbako palayo og dili ni masanta ning ni ang maong ning ni ang maong nga panghitabo so simbako palayo og kanang naangap og dili moy madunggaban moy makadunggab Niingon man ang mga tao sad nga okay ra tong isuspenso to nya kana na pagsuspenso basin og kanang naa nga ibalhin ig laing lugar niingon si kasamang Milir Bakal so nga adto lang ni dito ipasa dito sa Mabinay Negros Oriental ning ni ang mga opisira kanang enforcera atong mga gipang suspenso ba adto to dito sa Negros Ilabay so ato to dito sa Negros Ilabay o baka ato dito sa Mabinay dito sa Mabinay to o dito sa La Libertad dito sa Bukirang Bahin sa La Libertad doon na ba dito gipangsunog mga sukintig paminaw nga buldos doon na ba katong naghimo dito krasada dito sa La Libertad gipangsunog dito gipangsunog kuno sa mga armadong tao o dito ato probinsya dito kay daghan kayo nga kuan daghan kay dito nga walay kanang naa nga mga lisensya way mga adto mo dito balik ta makasama diri sa tuwa nga pagkulo kabildo karong mga orasa Straight to the point. Niya sa gihapon kita maoy magtiwas sa programa ni Attorney Rufil. Kita mo'y magpadayon nga mag-uban mga sukindig paminaw. Tungod kay si Attorney Rufil na karong si manahon na agwantahon na sa gyud ko ninyo sa muna antos-antosa sa gyud ko ninyo kay karon mo'y kuana kanang naang next week naa na to si Attorney Rufil sa muna nga karon kuana lang sa ko ninyo kanang antos-antosa lang usa ko ninyo kahibalo mo nga gimingaw na kaayo mo niya so sunod simana naa no ato si Attorney Rufil so kana pagitay law tayo no usa ka simana ani kasamangge sa muna pero kanang maminaw raman nato usad si Attorney Rufil usab mga sukindig paminaw sa muna ang ato lang sa siya pong pakuanon sa to pa ni doon na importante kayo sad nga gilakaw ato sa gawas mga sukindig paminaw sa muna nga kanang naang kita mo'y kuan sa inyo nga makuan ninyo mauban-uban ninyo inyo nga kanang naang kauban sa unya bisan og ang uban gimingaw na kayo unya nangita na gyud mga sukindig paminaw gaasa na gyud sa Attorney Rufil sige lang kanang naang manamay mga nangutana so at least nakahibalo na sila karon nga si Attorney Rufil adunay mga importante kayong lakaw sad niya sunod semana balik na to siya so karon si manahuna kuan sa gyud antos antuson sa gyud ko ninyo ron niya kay balota nga dili man gyud ta ingon ana ka maayong mugitik nga makalingaw alang ninyo pero mo na nga kuan na lang kanang sabta lang pod sabta lang pod in taon si Marisa kasamang Marisa Palier Cudon kadugay pa di ay ni attorney mao lagi kasama sige lang antos-antusa lang usa si Rene Bibat idol may buntag from Ladol Alabil Sarangani Province Jinsan
Good morning kasamang Benji, please shout out Michael Bintoy. May buntag ninyo dihan tanan. Ringo Rapor, good morning Sir Benji. From Mandawi, Mantuyong. Si Revilo Amor, may buntag kasama. Pa shout out nila ni Evelyn Factor Paburada, Edie Factor, Virginia Factor, si Eva Rublico og Arlene Lindaya o sa Bigaa La Libertad Negros Oriental gikan ni kasamang Joel Andalis atong nga tagaag panahon ninyo nga mga pa shout out nyo nga mga greetings Anya si Lutsi Claire Kala. May buntag attorney, dili ko sa attorney Rufil hawa pa naabot ha. Kasamang Benji lang ha, inyo nga pwede raga ko ano kasamang Benji lang. Kayo mo diri sa kusog, kayo mo diri sa barangay Kalumpang Uslob. Ika ni Lutsi Claire Kala, onya si Dadang Bakalya. Maing buntag sa tanan ng minaw karon, may buntag sad ha. Samtang nagaguban diha na mahaw na ni kay-sikay sayaw-sayaw sa ginagmay ha. Ato asad nga dulan 2,000 viewers sa atuang YouTube channel. Good morning ninyo dihan tanan ha. Anya si Mercedes Algarmi makuang tag-anon murag tua sa attorney sa Santo Papa Miduaw. Katag-an ko kasamang Vince. Matod pang kasamang Mercedes Algarmi. Human Tamad. May buntag Cebu from Jinsan. Leon Gore basta. So basta mga tiko no, mga tool. Sige nila ko basahon kasama ha. Rizal Pipito. Delikado gyud ang hukus-pukus sa eleksyon unta dili magpadala sa salapi gabantayan sa eleksyon. Amo na ato nang hatagag pagtagad usab kanin sa eleksyon ha. Kay daghang mga nanggawas dili man ni bag-o sad mga sukindig paminaw nga dunay mga pagduda kabahin aning niyang counting machine ha. Karon do na may bag-o nga ning gawasad usa ka expert sa IT nga nahimong abogado mga kasama. Yahang gipagawas niya karon mura og sama gikasuhan baka siya gireklamo siya. Anang hatagag pagtagay dunay video ana nang gawas usab karon. Emo lagi to makahinumdom ta dunay mga tulo ka mga nadakpan nga mga tao nga kuno mga IT sila nga sakop sa Comelec gapaila pagyud nga mga sakop sa Comelec nangayo og minilyon sa kandidato kay para nga siniguro nga modaog sa eleksyon ha. Kumusta naman kang investigasyon sa Comelec ato ila bagyud ton tao or gigamit ra ang pangalas Comelec? Si Juliet. Good morning kasamang Benji gimingaw nami. Ani attorney Rufil shout out diri sa Punta Princesa Labangon Ward 4. Mao lagi nakita tanan gimingaw na gyud ta sa ato ang giidolo. Ang komentarista number 1 komentarista diri Sugbo pero sige lang kay importante sa gayo mga sukindig paminaw ang iyang asikaso o niya. Amo na nga ko mangayo ra gyud kog pasinsa ninyo ang dili ta mga sukindig paminaw katupong sa abilidad sa tuang manager. Amo na nga kanagonta-gonta antusa lang sabta lang ninyo ha. Kana nga sabot-sabot lang ha, sabot-sabot lang ha.